Tugto igsoon, ikauban gyud ninyo kanunay ang Ginoo sa tanang panahon sa inyong kinabuhi. Ingon ang Mateo 4:4 igsoon ang ingon siya, ang tao dili mabuhi sa panlamang pagdili sa matag pulong ang gula gikan sa baba sa Dios. Kabantay ka igsoon nga bisan pa igsoon bisag usaon pa nimo pugong sa imong kinabuhi kay gusto pa ka mabuhi. Naay mga kwartaan, naay mga dato, bisan gamiton pa nila ang ilang mga bahagi no nga para lang mabuhi sila igsoon matingala ka mamatay kay gapon ang tawo. Igsoon sa atong kinabuhi dili dito mabuhi sa pan o sa tinapay lamang kung dili mabuhi ka sa matag pulo nga igula gikan sa baba sa Dios. Sadyang maminaw ka sa mensahe sa Dios igsoon. Ang mensahe sa Dios naghatag og kinabuhi kanatong tanan. Sadyang na igsoon nga atong patalinghugan hinumdumi sa karong panahon na nang hinahanglan gyud ta og Ginoo. Daghan kayo mga trahedya nga nahitabo sa tibok kalibutan. Bisan pa sa atong dapit igsoon first time nahitabo sa nasalan or sa ukay. Adunay na island slide nga naapag yung namatay dito igsoon. So makaingay ka ko igsoon nga grabe yun karon ang mga trahedya. Sa imong kinabuhi karon siguro nga tinubog ka pero wala ka kabalo. Wala ka kabalo sa imong okwa, wala ka kabalo. Bisan siguro na kay plano pero wala ka kabalo na yung nga ang ilang kinabuhi niya nagyukutob. O na kami tras ano napatay kinabuhi na ang matay kusog igsoon. Dili na to ihigaw na to kagalingon sa pagpamati sa pulong sa Dios ipaabot ako nimo igsoon. Ang Diyos na ikumpang kanimo. Si Jesus namatay ibabaw sa cross tungod sa atong mga sala. Namatay siya ibabaw sa cross aron ikaw makapaton og kaluwasan igsoon. Sultihan ka nga ang mensahe igsoon. Wala ni gikinahanglan sa mga patay. Ang mensahe gikinahanglan ni siya sa mga buhi na nakadungog pa. Kaya ang hugman sa Diyos na igsoon. Patay na to kung wala kay lakto sa Ginoo. Wala kay lakto sa Ginoo. Wala kay Kristo sa atong kinabuhi. Kinabuhi mga igsoon, kitang tanan mga igsoon, kung wala ka ni Ana, o kitang tanan, dito kita itambog sa linaw ng kalayo. Ang impyerno igsoon, tinood, kung wala na siya gihibo sa Dios para sa iyang katawan. Grabe, pagkaingon ka, Lord, bisan pinaani ko ka makasasala, giluwas tayo ko nimo. Makaano ka na nga, Lord, bisan niya ka na, pinaani ko na kautan, giluwas pa tayo ko nimo. Pagkaingon ka igsoon, iwan ka pa, giluwas ka sa Ginoo. Usa ka nga ipakabatyan sa Ginoo, maluwas ang imo ang kinabuhi. Usa ka nga itagaan sa Ginoo pili, aron makapaton ka sa kinabuhi walay katapusan. Muna igsoon nga pili na to sayangan ang atong kinabuhi. Kung naa kay dulungon karon, hinumdumi sa tanang panahon, pahinumlugi sa imong kagalingon. Nakitang tanan, adunay kamatayon ug adunay moabot na hukom. Ang Dios mga igsoon mo hukom kanato mga igsoon, sumala sa atong pinuhatan diri sa kalibutan.